Ni Angkon George Alcantara nga nakakickback yun sa Indekin. Kay district engineer man siya mga higala. Yano-yano man lang kag bisag unsaon pa mahigala kwintada og atong i-lifestyle check. Di gyud makahimo nga makahimog mansion, makapalit mahigalag mga mahalong mga sakyanan, makapanghatag og yanong sakyanan. Hasta pang simbahan may gala hatagan pa. Karon kani naman nga booking na. Andam niyang iuli mahigala og matod pa nakauli naman siya. No tong 110 million ni apay lain niyang iuli. Basta importante nga di lang intawon siya mapriso. Straight to the Una-una siguro ang Alcantara mag-unsa man ng kwarta og mapriso ka na. Una siguro siya mahigala nga maay na lang o mapa-absulto siya mga sukid paminaw. Straight to the Ang mga diskaya mga kailangan delikado. Karong mga panahon na Disyembre nagkaanam ng panahon no Disyembre 13 nagutaron. Wa na nagkaanam nagkagamay ang mga gutlo. Doon na mga higalay mamasko mga kagalaan sa prisuhan. Straight to the point. Kata ni pagtagad sab karong butagas tuman-uman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang National Bureau of Investigation nakaluso na og request ngadto sa International Police nga mag-issue og red notice alang ni kanhi Congressman Zaldi Co. Straight to the Kini point. og uban pang mga iskutanon inyong mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Sa